aguraya man tilokwa dito. Ne, ada sumong ada. Ay, data man tilokwa. Lumabas ka man dito talokwen ka man. Datan. Umayay. Ada sumungan. Datan. Ay, paray. Mabalit yung damag. Apa niya titabagan paray? Eh, paray. Di mo lang nakikita dyan yung account. Tanay, naitayabot ini bagyo nga pidringan. Apa yung mangluloko ka sa paray? Apa dami tayo bayangan lang mo? Pumanaw ka nun, dim ka nga barasahan ka di bataw. Ay, dahil si Tanjo, tumaraya man lang. Aguraya man ay, kilokwag dito. Oh, asto manan nga sumungan talaga ay man talukot man. Korek ka man, korek ka. Man, ito gawak nga. Tataan, sinigay. Ay, lukwin ka man alangay. Ay, papanam, pangamay. Ay, daman damagig pangamay. Inya di jay, kanakan. Di mo nakikita yun ako pangamay. Inya di jay, kanakan. Ay, di mo lang nakikita tayo nung kon pangamay. Tani, naitayab mo't iti bagyo nga pidringan ni di kuan. Nagpagyo. Inya jay nung waya, kanakan, kalakyan. Kung nga rin pangaman tayo, tayab mo't ti bagyo ini kuan. Tay bagyo nga pidring. Wan, kanakan, ada nakita. Nakakita mo yung pangaman, tabir-biro ka nga talaga. Ada jay kabayabasan, nasalat, iti sabot, iti lawa-lawa. Na. Na. Kung ano siya timang loko kanya na. Siya tilino ko na.